gipahinomdom ni Kristo nga ang tanang tao tudluan gyud sa Dios. Nya ningon siya, ang mamati sa akong amahan, sa pagtudlo sa akong amahan kaniya, muduol gyud or muari gyud kanako. So di ta magtuo, di ta maghunahuna mga igsoon nga kining atong pagtuos Ginoo, kining atong pagsimba, kining atong pagbinuotan, kining atong pagsunod sa gipahayag diha sa Bible, di ta maghunahuna nga kita maoy hinungdan ani. Sa sinugdanan gidi ay gitudluan kita sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y naghunghong nato pinaagi sa Espiritu Santo. Gikono pangutan-ay mong tupad ing naunsay gihonghong ros Ginoo nimo. Ubay-ubay na gyung nag-text nako magpatabang kay na problema na sa pagbayad sa utang. Kana bitang tudluan ka nga pangutang kinsa may naghunghong nimo ana. Ambot lang. Kay ang Ginoo manggod kun mao na siya muhonghong nato niya atong paminawon, niya ato nang sundon ang resulta kalipay. Pero kung ang nihonghong nimo ang yawa, ang resulta ana problema gyud. Muna inighonghong nga pangutang padung gyud ka ana pagkaputos sa utang. Labi na karon nga nanay mga online nga utangonon, mo click lang ka cellphone utang dayon. Gipasayon gyud maayo. Pero inig resulta nay uban na naghikog na kay nag-abot na ang utang niya kanira basang mangutangay karon pinaagi sa cellphone, hulgaon ka, ikuan ka ba kanang itorture ka sa imong hunahuna, mao nang uban maghikog na lang, di naman kapahuway. I-appeal pa tong mga tao nga naa sa imong number katubang connection ba. I-appeal pag text ako kapila na ko gitiksan, palihog kog sulti ani niya kay suod ra ba di mo ani kay kundi ni kabayad sa utang i-appeal ka na mo patay. Mga naa diha kabuang muna siguro nato ang pag-ila kinsay naghonghong nato. Muna diri sa atong unang pagbasa si Filipe gihonghongan sa kanini ang Espiritu Santo. Gipaadto siya adtong lugar katong agianan nga wa na kayo'y tao moagi. Ang resulta di ay tua di ay dito'y yunoko nga nangitag katinawan sa gibasa niya nga bahin sa kasulatan. Niya mao dito'y tumong niya pag adto na ni Filipe iyang pasabot ang maong yunoko. Ang resulta nabunyagan ang yunoko niya si Filipe, gihunghungan na sad sa Espiritu Santo, gidaan na po siya sa laing lugar, pero ang yunoko malipayo nang miuli sa ila. Ang gipasabot ni Kristo mga igsoon nga kung maminaw tas Ginoo mahimot ang tuburan sa kalipay. Karon nagsaulog tag pista sa ato dinhing proper nya karon sang Sabado pista na sad nato. Kumusta man ang atong pagsaulog sugod pa atong hirikada hangtod karon sa atong pagsaulog sa mga kalihukan nga related sa atong pista. Inyong paminaw, nakahatag og kalipay o kaguol? Siguro mo? Kanang pagpalit og slot para sa atong pista, nakahatag ng kalipay o wa? Nya, namalit na mo.
ilhan man na nimong malipay kay magsigi man nagbalik-balik. Pero kana ganing wa malipay mo ingon gina sige lagpahinumdom anang slat mana na. Balik-balik yung kagpalit basta malipay ka magbalik-balik man ta na. Mao bita nang gabi ang sa atong night mandated organizations night. Wa gyud gisumpayan yung zumba porting daghana gid sig zumba na kung ano may naman kay na sila manayaw nindot pag yung kayo gipang sulob may gum dili ibiya sa sumbahan nako kani sila doon na gini sila kuana masteri kay porti bang abtika mo lihok-lihok magkadungan man ingon dayon sad si Sister Ilay ay sus pader kada adlaw na magsigig sumba mo nang ilan na lang ginang na master kay ang lawas magpangita na anang sumba siging balik-balik ngano man lingaw kay sila anang maong buhat pero wa ka malipay sa imong gibuhat oy kausa mo ingon ka usab pay layo gani mana yuga ona kung nalipay mo kay nipalit mo slat balik-balik yung palit nya apil sad mo anang atong 10 slots challenge ang atong halin as of yesterday sa atong mga slots labi na gyud sa atong kadtong para sa atong pista duha na ba lang kaadlaw nya ang atong gibaligya nga slot ani nga God's protection, healing, and joy 45,000 katag 100 per slot ang atong halin as of yesterday niabot nag 28,056 slots pakpaka na to naapay 16,944 ka slots inyong paminaw nining duha ka adlaw mahurot ka ni depende sa inyong kalipay niya ang niapil sad sa atong 10 slots challenge niabot nag 177 ka 10 slots challenge so pakpak yapon og inyo ning palitan karon og mga 10,000 ka slots wa na 6,000 na lang ni ugma niya punan pagyog palit inig pista awa na horot na ni pero Ginoo lay mag-igo kay kani manggong pagkamanggihatagon bunga nis kalipay kanabitang malipay ka sa imong silingan sa may imong buhaton hatagan gina nimo inig birthday nimo kay nakalipay man pero kana ganing tao nga nakaguol nimo manghatag ka dili hatag ko taon basta nakaguol mo na kanang asawa nga nakaguol sa bana din agina mohatag og panahon ang bana sa asawa adto ihatag sa bana sa iyang mga barkada adto sa manok adto ihatag niya ang asawa magsige na sa giyaw-yaw ikaw ang naong nimo naa na lang ginas imong barkada ingon sa nang bana ngang saganha nimo nga pulos ra man na yaw-yaw imong gihatag nako di ba nya unsaon man paghatag og higayon sa bana nga makasinati og kalipay ang una gyung buhaton dili gyud yaw-yawan sa asawa di gyud yaw-yawan unsaon man alagaran atimanon na no nawa di ba musugod sa na siya paduol nimo kay lipay naman lipay mabta na dinhi nanay daghan na ning moanhi dinhi ani bas atong parokya ba na may daghan manganhi akamo gud nganhi man mo ngano man basig nalipay sad mo dinhi no lingi ay mong tupad ing na nalipay ka dinhi or naniid pa ka nalipay ka dinhi nalipay gani ka balik-balik yung kaganha muna ang Ginoo
nagtudlo nato nga ang atong kinabuhi dili gyud unta nato isalig sa tao, anha nato isalig sa Ginoo. Unsaon man ang atong pangitaon, ang atong paminawon ug ang atong sundon, mao gyud ang Ginoo, dili ang atong kaugalingon. Muna ingos Kristo, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi. Nya kanang kinabuhi nga gihisgutan ni Hesus, kalipay ang meaning ana. O usabas mga meaning ba? Kalipay. Mao bitan ang langit gitawag og kinabuhing way katapusan, kay kalipay man nga way katapusan. Ang taong patay, unsa may naong? Kakita na mo patay? Naabay patay nga malipayog naong? Usahay. Pero panagsa kayo. Pero ang tinuod yung naong patay, di yun malipayon. Ganang patay yun. Aw ba aw? Muna nagtanaw ni mo, kaluoy. Ana. Ang tao sad nga magulanon, ang naong sad niya murag patay. Ano bang di mo smile, dili gaan, dili maghatag og inspiration. Gikono, katapusang lingi sa imong tupad, ing na-inspired ka sa akong naong. Nangutan siya ba, ing na akong naong ba, naka-inspired ba nimo? So kamong mga asawa, di na mo ka-inspired sa inyong bana. Kamong mga bana, di na mo ka-inspired sa inyong asawa. Kamong mga ginikanan, din amo ka-inspired sa inyong mga anak. Kamosang mga anak, din amo ka-inspired sa inyong ginikanan. Mga matay gyud mo. Mamawa ba ang kalipay? Nya unsaon man pag-inspired, sama ni Felipe, iyag yung gitudluan ang yunoko bahin ni Kristo. Way laing inspiration, dili ang atong kaugalingon mo'y inspiration sa atong isig katao, tagai siya og Ginoo. Nya unsaon paghatag sa Ginoo ngadto sa atong isig katao, atong alagaran, atong atimanon, atong pasabton sa kahulugan sa kinabuhi ni Kristo. Nya unsa may kinabuhi ni Kristo, nagantos og nagpakamatay para nato. Nabitay mangutana nako, Pader, wa na kay pag-antos karon, nako porting daghana. Di na nako masukod ang pag-antos, ibabaw, ilawom, kilid, dapas luyo, dapas atubangan. Siya, relax lagi kay ka. Nako ako namang gikalipay ang akong pag-antos. Kana bang mo desisyon ka nga mauna ni ang akong kinabuhi. Nya ako na ning himuong murag official business ang pag-antos. Nahimo na kalipay, kana lang pagpangitag budget para sa atong mga proyekto. Nakasuway na mo anak ka na mangita kag budget para ipa-eskwela sa imong anak. Sus, makutkot nimo ang dili katol. Ako sa zauna, nag-atiman po kong pamilya, breadwinner ko, akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed, naanad na po ko anang pagpangitag budget, pero wa gyud ko maratol, nga naman, ako na nang gigakos ang pag-antos, kay hasta gani akong naong antosuno na mandaan. Sugdan ako, akong naong, relax na ko sa akong naong, niya, human, ang akong, kaning akong pagkatao, daghan kay apan, daghan kayong mga undesirable nga mga kinaiya. Ako sang gidawat, antuson tani, nahiusahay mainsultuhan ko, nahiusahay malibak ko, tungod sa akong mga kahuyangan, usahay biyaan ko sa mga tao nga ga-expect unta ko nga mo kuan ako, mo suporta, biyaan,
nya na unta tay maayo unta nga kana ganing kahimtang mukalitlag kawagtang kay transfer sa laing mga pamaagi. Antos punaan pa aning pag-anto sa tanang parokyano nga ari ihanok nako, way bugas, way diaper, way gatas, hasta pa gani ang pagbayad sa ilang utang, hasta pa ning pagbiya sa kabit umban pa diya. Ako naman sa noy hanukan, dili sayo noy ang inana, pero pagkatamis di es pag-antos basta ato ng ilhon nga mauni ang gibuhat ni Kristo. Awa na, ma-relax na ka, ika-relax na, sige na lang tagbaligyag sila. Awa na, okay kayo. Or unsa pa'y itudlo sa Ginoo, ang nakanindot ka na bitang mura na ta ni Felipe, nga dipindi na lang ba, asa ta dadon sa Ginoo. Kana gyud pinakanindot, kanang mahimo na bitaw kang alagad sa Ginoo. Relax gyud kay taana. Di na ka mag-alagad sa imong gusto. Kaya kaning atong gusto mo ingon dayon ni pagpalit og sakyanan, pagpalit og yuta, pagtukod og balay para ibo, tiguma imong kwarta, padaghana imong kwarta, kinahanglan di jud ka masakit, kinahanglan di jud ka ma-failure, kinahanglan di jud ka mabati. Mao man ay demand sa atong kaugalingon. Sus ug ato nang kuhaon tanan, mas stress ka. Pero ang Ginoo mo'y nagmando na to, mingon ang Ginoo, sagdilag mamatay, basta buutan, sagdilag masakit, basta Diyos nun, sagdilag sawayon, basta sige lang kang higugma. Ana, yung kakaning nakasa, sagdilag budhian, pasailua lang. Ana, yan sa resulta, mugaan din imong naong. Mugaan ba? O na, pagaanan na ng inyong naong. Sunda ang Ginoo. Sama ni San Vicente Ferrer, wa siya laing pangandoy kung dili ang pagsunod sa Ginoo. Ang resulta, nakahatag siya dako kaing kalipay ngadto sa katawhan. Ug mao nay atong pangandoyon nga kung mahuman ning pista, mahimo untang kalipay ang atong kinabuhi ngadto sa uban.